dili gyud ta magsunod-sunod og unsay mga pamatasan diri sa kalibutan nga dili maayo atubangan sa Ginoo, tungod kay kining kalibutan makasasala siya. So dili siya maayo sunod-sunuron og unsay naa dinhi. Magsunod-sunod pud ta usahay og unsay atong makita diha sa kawanangan, tukuran og istorya, motuo pud ta dayon tungod kay huyang ang atong mga pagtulun-an. Kinahanglan di ta magsunod-sunod, basihan nato ang Bible ug unsay gisulti. Nag-ingon diri sa Ephesians 2 verse 2, gisunod ninyo ang daotang pagkinabuhi sa kalibutan ug ang pangulo sa mga kagamhanan diha sa kawanangan. Ang espiritu nga maoy nagmando sa mga tawo nga misupil sa Dios. Kanang naa makita nato sa kawanangan, himuan og istorya, mao na siya nagsupil sa Dios. Tungod kay ang mga tao didto naman dayon mutuo sa mga himo-himo nga naay makita diha sa kawanangan. So dili ta mutuo ana, diha ta magbase sa pulong sa Dios nga mao ang tinuod, dili fake news.